Hello mga ka-cute, this is my original composition or apologetic song entitled Katoliko Ako. Please share this video upang malaman ng iba kung paano dipinsahan ang ating pananampalatayang Katoliko. Katoliko ako, maghios na ta, di pinsahan ang atong totoo. Himayaon o simbahon nato si Kristo, nga Ginoo founder sa pagtuo. Kaniadto karon gihapon nagpabiling nagtindog nagtibuok kalimutan nabisang sa taliwala sa dagkong paglutos walay makapugong ug daghan na ang natangkos tungod kay ang founder ang Diyos nga makadagang siya ang tinogdan sa pagkasantos o balang. 33 AD na hinuso ang simbahan nga bala. Si San Pedro ang gitugyanan, mga yabi sa hari nga mauyay unang pangulo sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Gitawag ni San Ignacio simbahang Katoliko. Busa kita magahopong ug magpabiling maligong ang pagtuo ipadayon kamatuoran magmalambo ipatигbabaw ang katarong maangkod lang ang himayang dayon. Kayang kita mahiyo sa kaniya. Gihapon nagpabiling nagtindog nagtibuok kalimutan nabisang sa taliwala sa dagkong paglutos walay makapugong ug daghan na ang nasangkos tungod kay ang founder ang Diyos nga makadagahong siya ang tinogdan sa pagkasantos o balang.